We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hapon Mindanao, kini ang GMA TV One Mindanao. Hatod namo ang pinakadago o pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Sheila Vergara Rubio. Rial Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Daghang lugar sa Mindanao ang nakasinati og pagdaot sa panahon. Lakip ang isulan Sultan Kudarat kung asa duha ka balay ang naanod sa pagbaha. Samtang usa ka lalaki missing human maanod sab sa Kabakan River. Ani report. Wala makitaan sa search and retrieval team sa President Roa sa Cotabato ang usa ka lalaking gituang naanod sa Kabakan River niadtong Biyernes sa hapon. Nakita sa anak sa biktimang si Rinante Ambahan nga mitabok kini sa sapa apan tungod sa kusog na sulog sa tubig baha nadala kini ug wala na ikita. Padayon pang otoridad sa pagpangita sa lawas sa biktima. Tungod sa kakusog sa ulan, mihaguros ang tubig sa sapa sa barangay Sampaw, Isulan, Sultan Kudarat. Duha ka balay ang gikareport nga naanod. Diin usa sa mga tagiya sa mga panimalay mao si Ronalyn Artus. Amo lang gito sir. Pagsulod Pagsulod ka tong tubig na kusog, na bardawon gid siya dayon. 250 ka banay usab ang gipahikling sa evacuation center. Daghang kabtangan sa mga residente ang nadanyos. Nagpaabot na sabog tabang ang barangay ug LGU sa mga nabahaan. Gikatak na usab ayuhon ang mga nagubang mga tulay aron maagian na sa mga sakyanan. The rest, ang ibang nga pamilya, labi na ginang mga kabataan, ari na diri sa Villa Clara Elementary School kag sa diri lang mismo sa barangay. Samtang submarine bridge nga nagsumpay sa Zone 1 ug Zone 10 sa Barangay Aduno sa Iligan City naguba tungod sa tubig baha. Nakapasamot sa pagkadaot sa tulay maong mga kahoy ug gapnod nga naanod. Sumala sa mga residente nga bag-uhay lang natapos ang maong tulay nga may kantidad og 2 million pesos. Base sa weather forecast sa Pag-asa, walay dakong mga weather disturbances nga ginabantayan karon apan ang southwest monsoon ang nakaapekto sa panahon sa Mindanao. Bisan pa niini, lauman gihapon ang mga kusog nga mga pag-ulan labi na sa hapon ug gabi. Busa padayon gihapong magbinantayon sa kalit nga pagdaot sa panahon. Walay major nga weather system ang makaapekto karon sa tibok dapit sa Mindanao. Busa makasinati kita sa maayong lakaw sa panahon. Gawas lamang nga aduna gihapoy mga isolated or mga patak-patak na mga pagbundak sa kadyot na ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod kini sa mga localized na mga thunderstorms. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Patay ang usa ka sub-leader sa Abu Sayyaf Group ug tulo niini kakaubanan atol sa engkwentro tali kasundaluhan sa Hulo Sulu. Nailhan kining si Injam Yada na recover sa kasundaluhan sa balay niini ang M653 carbine,
Usa ka caliber 45 pistol, IED components ug mga cellphone. Matud sa Western Mindanao Command, silbihan unta og search warrant si Yada apan gipabutan sila ug didto na nagkaengkwentro. Nalambigit si Yada sa pagpamugot og ulos sa mga ginadagit niini ug sa mga sundalo sa Sulu, laki pang kidnapping sa mga Indonesian nationals niadtong 2020 ug uban pa. Samtang nailhan ang tulo ka kaubanan niini nga sila si Al Sawadjaan nga manghod ni Abu Sayyaf bomber nga si Mundi Sawadjaan, usa ka rauf ug sa kawala mailhing sakop sa grupo nga napatay sa batul sa engkwentro. Gikabat sa halos 12 billion pesos nga illegal nga droga ang nga nasakmit sa managlahing operasyon ang gipangsunog sa PDEA Region 11 sa Tagum City, Davao del Norte. Ano ang report ni Argil Relator? Luyo sa pandemya, parayon gihapon ang pagkasa sa otoridad ug mga operasyon kontra illegal nga droga. Our war on drugs continue despite the threat of COVID-19 pandemic because drug traffickers are not resting as well. Sa Tagum City, gipangsunog sa PDEA 11 ug PRO 11 ang mga nakumpiskang illegal nga droga sa rehiyon nga gipahigayon sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex. Niabot sa halos 312 grams sa shabu nga mobalor og 4.7 million pesos ug kapin, 19,000 grams sa marijuana nga mobalor og hapit 7 million pesos ang gipangsunog. Let us just continue with our efforts so that at least by the end of the President's term, we could say that we won the fight against illegal drugs. With the destruction of these drugs and paraphernalias, we are affirming our resolve to end this problem that has caused suffering and death to many, as it continues to threaten our communities. Una na nagpahigayon og pagpasunog sa mga nasakmit nga illegal nga droga sa samang mga ahensya sa Digos City, Davao del Sur itong first quarters sa tuig. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Duha ka balay ang nadanyo sa sunog sa Cagayan de Oro City. Tinaguang kwarta nga gamiton unta sa pagpanganak na apil ug kaabo. Kini aton sayron sa report ni Ethel Ipanag. Bongbong na lang ang nahibiling nagbarog sa balay ni Janeline Maagad, human nasunog kini sa Zone 8 Upper Bulwa ning syudad. Ang silingan niya si Wendell Tabamo, parte sa kisami sa balay ni ini og aparador lamang ang nasunog. Apan ang 15,000 pesos nga gitago sa aparador nga gamiton unta sa pagpanganak sa iyang asawa, na apil og kaabo. Sa 20, mga anak mga isang tinibigan ng mga 15,000 nga kwarta na wala naman niya mabunot gon kay di man niya madumduman kay bago siyang tulog niya siyempre kalayo. Hasta ang paranti ng mga mapilis. Nagtinabangay usab ang mga silingan sa pagpalong sa kalayo aron dili na makatabok sa laing kabalayan sa lugar. Base sa inisyal nga investigasyon, nagsugod ang kalayo sa panimalay ni Janeline nga posibleng electrical related. Mix ang iyahang construction materials. Then aduna po'y isa dayon ang silingan, partially damaged lang, sa ceiling portion lang niya. Wala hinuy gikatahong nasamdan sa insidente, nga midamyo sa kapin 80,000 pesos. Ginaandam na usab sa LGU ang tabang sa mga nasunugan. Ready na ang atong truck, nagpaabot na lang og signal sa ground commander sa area aron sa paghimo pod og dinalian nga responde. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. 7 ka barangay sa Davao City ang giilakaron nga critical risk areas base sa latest barangay classification and risk assessment sa COVID-19 cases sa syudad. Ani report. Nagpabiling dakong hulga ang pagkuyanap sa COVID-19 virus sa dakbayan sa Davao, ilabi na sa 7 ka barangay nga giila nga critical risk area sugod June 14. Nga mao ang barangays 8A, 18B, 21C, 29C, 40D, Binugaw ug Crossing Bayabas. Adunay 33 ka high risk barangays ug kini mao ang 2A, 5A, 7A, 10A, 11B, 15B, 19B, 25C, 32D, 36D, 38D ang Leongto Senior, Balyok, Batoturil, Biatogianga, Buangin Proper, Kadalian, Katalunan Grande, Katalunan Pequeño, Governor Pasiano Bangay, Indangan, Lapu-Lapu Agdao, Marapangi, Mulig, Pampanga, Panakan, Rafael Castillo, Saksa, Takunan, Talomo Proper, Tamayong, Tigato ug Turil Proper. Unom ang high-risk areas base sa kaduol sa critical risk barangays ug kini mao ang 1A, 17B, 22C, 31D, Lubugan ug Tibuloy. 49 usab ang moderate barangays ug kini mao ang 3A, 4A, 9A, 13B, 14B, 16B, 20B, 23C, 24C, 27C, 28C, 30C, 33D,
34D, 37D, 39D. Agdaw proper ang Galan, Bago Aplaya, Bago Galiera, Bago Oshiro, Barakatan, Bukana, Bunawan proper, Kabantian, Kalinan proper, Sentro San Juan Agdao, Comunal, Dalyao, Dumoy, Eden, Gumalang, Kapitan Tomas Monteverde Sr., Lacson, Lasang, Leon Garcia Sr., Maa, Matina Playa, Matina Biao, Matina Crossing, Matina Pangi, Mintal, San Antonio, Sirawan, Tagurano, Tugbok proper, Vihison Sr., Wangan ug Wilfredo Aquino. 24 usab ang moderate risk areas base sa kaduol sa high-risk barangays ug kini mao ang 6A, 12B, 35D, Acacia, Baguio Proper, Bangkas Heights, Bayabas, Biao Eskwela, Biao Joaquin, Carmen Baguio, Kawayan, Kalinan, Ilang, Kilate, Langob, Lisada, Turil, Los Amigos, Manambulan, Mandog, Mudiang Riverside, Kalinan, Santo Niño, Tugbok, Tawan-Tawan, Ubalde, Ula. Samtang ang 63 ka barangay nga wala na mention gila nga low and minimal risk barangays. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Extended ang suspension sa tourism activity sa Samal Island. Subay sa pagpailalom sa Davao del Norte sa General Community Quarantine. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real sumala sa City Investment and Tourism Office nga dako na ang lugi sa tourism industry sa Samal Island tungod niining suspension sa tourism activities. Apan wala sila mahimo kun dili ang mutuman sa mando. Karong adlaw unta matapos ang suspensyon sa tourism activities sa Samal Island base sa Executive Order No. 292. Apan tungod gipailawom sa General Community Quarantine ang Davao del Norte kung asa sakop ang isla, extended ang suspension hangtod June 30. From June 1 to June 14, 2021, but with the recent Executive Order number 26 from Davnor, we have to abide with the recent order of the Governor. Apan ang mga resorts nga star-rated ug accredited sa Department of Tourism pwede gihapong maka-operate. Sumala sa City Investment and Tourism Office, miubos ang tourist arrival sa isla tungod sa quarantine status. Very much affected yun ang ato ang tourism industry as of the moment. For June 1 to 13, we only have 2,672 guests for those 8 mga resorts nga granted with the staycation. Last April, we have 130,000 plus. For the month of May, medyo nagbaba na siya. We only have 88,000 plus. Nang hinaot ang City Investment and Tourism Office nga maarang-arang na ang sitwasyon aron makabalik na ang mga aktibidad sa turismo sa isla. Ilabi pa nga kini ang nagahatag og kinadak ang kontribusyon sa local income sa Samal. Kung maarang-arang na ang COVID-19 situation sa Samal Island, posibleng tugutan na ang tourism activities by July 1. Pero lagi kini nga pabalik-balik nga pahimangno sa local government unit sa mga residente nga tumanon ang health protocols aron malikayan ang pagsaka pa sa COVID-19 cases. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Municipal Councilor sa Talakag Bukidnon patay sa pagpamusil. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Yes, sila patay human gipusil sa riding in tandem suspects ang babaeng konsehala nga si Susan Gayonan. Samtang samdan sab ang duha ka mga kaubanan niini nga anaa sa kritikal nga kahimtang. Dead on arrival sa ospital si Talakag Bukidnon Municipal Councilor Susan Gayonan, 64 anyos, samtang padayong ginatambalan sila Donna May Timtim o Luther Joey Bustillo, human gipamusil sa riding in tandem suspects sa Purok 2, Barangay San Antonio, lungsod sa Talakag, Sabado sa hapon. Sa investigasyon, kalit nga bibutho sa lugar ang duha ka mga suspect ug nagpabuto ang usa niini punting sa konsehala. Sa mong pagpamusil, naigusab si Donna May kinsa anaa lang nagbantay sa usa ka sari-sari store. Samtang napusilan sab si Luther diyang gisuwayan niini og ilog ang pusil sa suspect nga mipusil kang konsehal Gayunan. Human sa insidente, dali nga misabat ang mga suspect sakay sa ilang motorsiklo. Pumasto di ultimate motive sa atong mga gunman, dito ginato sila pinagi sa mga statement o CCTV footage captured. Dito nato na determine the most probable motive is ang kaning personal grudge, no. Pinaagi gyapon siya sa land conflict.
Ana pa karon sa ICU si Donna May kinsa nakahiagom og duha ka igo pinusilan sa iyahang ulo. Samtang ginaobserbahan pa sab si Luther tungod sa duha sab kasamad pinusilan nga naangkon. Nakaalerto ang tibok pwersa sa Talakag Pulis ug aduna na kuno sila mga person of interest nga ginasubay. Nana daw nagbahad sa ila plus dito po na to na siren nga base po sa mga statements sa mga naa dito sa area sa place of incident. Nana ko nagbaras-baras ato mga 3 days before sa pagpusil patay kay municipal councilor. Gihaya na karon ang patayng lawas sa konsehala sa ilang panimalay sa barangay San Antonio. Sila padayon karon ang pagkolekta sa otoridad og mga ebidensya aron na ilahan ang mapasakahan og kaso ang mga person of interest nga ilahang ginasubay. Sila. Daghang salamat, Cyril Chavez. Gilaraw sa El Salvador City Health Office sa Misamis Oriental nga makabut na nila ang ilang herd immunity sa dili madugay. Atong siren sa report ni Ethel Ipanag. Kining si Tatay Pedro Estrada, yang giubanan ang anak nga mabakunahan karong adlaw kay nalakip kini sa A3 priority group o katong dunay comorbidity tungod sa hypertension. Sumala ni Tatay, dili angay kahadlukan ang bakuna tungod mao kini ang makaluwas kanato batok COVID-19. Kung dili ta motabang sa gobyerno, di ta magpa-baksin, dunay panahon nga matakdan ta, mahimong mananakod na ng atong lugar. Sa padayong pagbakuna sa mga senior citizens sa Salvador City, miabot na sa 753 ang naturukan. 489 sab alang sa mga persons with comorbidities og 735 usab ang nabakunahan sa mga health workers. Busa sulod sa duha ka bulang vaccination rollout, 1,977 na ang nabakunahan sa syudad. Kami sa vaccination team na nawagan gayod sa Barangay Health Emergency Response Teams sa 15 ka barangay sa Dakbayan nga kung mamahimo tabangan kami sa advokasya o kampanya ilabi na gyud ang probisyon sa mobility o transportation sa vaccinees. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Road sign nga nakapalibog sa speed limit sa Diversion Road, Davao City gitanggal na. Samtang hepe sa DCPO Traffic Enforcement Unit gi-relieve sa pwesto. Ano ang detalye? Aron mawala ang kalibog sa mga motorista sa 30 km/h nga speed limit sa usa ka bahin sa Diversion Road, gipatanggal na kini sa DPWH ang maong road sign. Kahinumduman nga daghan ang nadakpan tungod nagtuo ang kadaghanan nga 60 km/h ang Diversion Road. Ato ang gipatanggal ang speed limit signage sa Diversion Road upon the request of the concerned agencies to avoid confusion sa ato ang mga motorista ug isip pagsunod pud sa executive order sa speed limits sa mga dalan sa syudad. Despite the removal of these signages, buot nato i-remind atong mga kaigsuunan to be mindful of their driving, especially along the critical portions of the said road. Gikalipay usab kini sa mga motorista. Dapat yun na yung mga signage yun para dili libog, dili po mabalikan ang gobyerno po sa ilang kuan, i-implement. Libog gani. Do karon gitanggal na mas okay. Mas okay no. May sa una 60 man to sa una. Yan nagkuan biya to sila kay 30 na lang daw. Nalibog lagi usay kuan na ni. Samtang gi-relieve na ang hepe sa Traffic Enforcement Unit sa DCPO nga si Police Colonel Nolan Rakid. Nahimong kontrobersyal ang pagpanakop niini sa Diversion Road tuod sa daghang motorista ang natikitan sa 30 km/h nga speed limit sa lugar nga kung basihan ang ordinansa 60 kph ang speed limit. Naay mga kausaban nga ipahigayon apan ang taas sa Traffic Enforcement Unit. Magpadayon gihapon nga ang balaod sa trapiko sa kadalanan mao na ilang tutukan. Kauban si Liwarkahe sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Nahimong simple ang selebrasyon sa 123rd Philippine Independence Day sa managlahing lugar sa Mindanao tungod gihapon sa hulga sa pandemya. Ani ang report. Bisan gipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Cagayan de Oro City, gisaulog gihapon sa lokal nga kagamhanan ang 123rd Philippine Independence Day ni atong Sabado nga gipangunahan ni Mayor Oscar Moreno. Naghalad og pag-ampo og bulak sa Plaza Divisoria ug mikanta og pambansang awit. Gisiguro hinuon sa mga mitambo nga misunod sila sa health protocols.
Sa El Salvador City, gisaulog sabang araw ng kalayaan nga dunay temang Kalayaan 2021, diwa ng kalayaan sa pagkakaisa at paghilom ng bayan. Panghinaot sa mga tagnipanon nga makabot ang kagawasan gikan niining pandemya. Sa Valencia City, Bukidnon, sa pagpanguna sa lokal nga kagamhanan, naghalad sila og bulak ug nagpahigay ng flag raising ceremony inubanan sa kapulisan. Sa Malaybalay City sa Bukidnon, gitambungan sab sa lokal nga kagamhanan ang pagsaulog sa adlaw sa kagawasan kung asa susama kuno ang kabayanihan sa mga frontliner nga nakigbatok sa pandemya sa mga bayani nga nagsakripisyo alang sa kagawasan sa nasud. Sa Agusan del Norte, dungan sa pagsaulog sa Araw ng Kalayaan ang 54th founding anniversary sa probinsya. Gipangunahan ni Governor Dale Corvera ug ubang opisyales sa probinsya ang selebrasyon sa 123rd Araw ng Kalayaan kung asa nagpahigayon og flag raising ceremony ug naghalad og bulak sa atubangan sa Kapitolyo. Nagpahigayon sabog tree planting activities sa kinabjangan sa Nasipit atol sa kasaulugan. Sa Butuan City, naghalad sabog bulak sa monumento ni Dr. Jose Rizal kung asa limitado ra ang mitambong. Samtang dunay say mga lokal nga kagamhanan nga gihimong simple apan mahinungdanon ang kasaulugan. Sama sa Davao City nga nagpahigayon lang og flag raising ceremony at tubangan sa City Hall. Gitambungan kini sa pipila ka mga siklista nga nagsulob og sinina sa mga katipunero. Sa General Santos City, nagpahigayon lang og flag raising ceremony ang mga personahe sa Civil Security Unit o CSU kinsa mo'y nagabantay sa City Hall. Wala say paghalad sa bulak sa monumento ni Dr. Jose Rizal ug Andres Bonifacio nga tradisyonal nga ginahimo kaniadto. Sa Kidapawan City, gipangbutangan lang og Philippine flag ang Center Island pasulod sa City Hall. Gisa kasab ang managlahing flag nga gigamit sa katipunan o ang gitawag nga flag evolutions. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Milapas na sa 22,000 ang COVID-19 active cases sa Mindanao o katong wala pa naayo sa sakit. 22,126 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Mindanao, samtang 122,209 na ang tanang kaso. 96,024 ang naayon na ug 4,059 ang namatay. Sa Pilipinas, 1,322,053 na ang total COVID-19 cases karong adlaw, samtang miubos gamay sa 59,096 ang aktibong kaso, human kapin 1,240,000 ang recoveries ug 22,845 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, kapin 175,965,000 ang nataptan og COVID-19 ug sobra 3.8 milyon na ang namatay. Lalaki nga misulay og tabok sa sapa sa barangay Sambulawan, El Salvador City naanod tungod sa kusog na sulog sa tubig. Ang dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Patay na dihang napalgan ang biktimang si Reden Cahilya human sa duha ka adlaw nga pagpangita sa search and rescue operations sa El Salvador City Disaster Risk Reduction Management Office kauban ng barangay volunteers. Sigon sa investigasyon sa kapulisan sa El Salvador City, patabok unta ang biktima sa sapa sa barangay Sambulawan apan wala kini midayon sanglit mibaha na. Apan naglingkod lamang kinikilid sa sapa, hinungdan nga naabtan og naanod dihang mikusog ang baha. Sumala pa nga nakainom ang biktima ni adtong tungura. Mibalik siya. Ning galingkod siya sa kiningkilid sa suba. Nya mo say pagbulhog dayon sa nadir nga tubig. Motabok kay sa tabok sa sapa na dito ang balay sa ihang papa nga pangadji. Last nga pangadji. Nakita ang patayng lawas ni ini ilawom sa tulay sa maong barangay. Ilubong gilayon ang patayng lawas ni ini sanglit anaa na kini sa state of decomposition. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Talipanag para sa One Mindanao. Sinkhole sa tunga-tunga sa highway sa Butuan City gilayong gitrabaho sa DPWH aron makalikay sa aksidente ang mga motorista. Ani ang report? Mo kini ang sinkhole nga nadiskubrihan sa daang Maharlika Highway sa Purok 8, Barangay de Oro, Butuan City. Miyerkules sa buntag, diyang nabantayan sa mga motorista ang dakong bangag tunga sa karsada. So kay bentong uwan baya nya, wa baya medri ka dito migbukid. Ingami kang sapa lubog mo ka sa ngatan. Wala pa man tumabuslot. Pag uwan na, pagkaugma na ito sa iyo mi atong bukid, pag ali na mo kay buslot naman.
Human madawat sa barangay ang report. Gipahibalo dayon nila ang Department of Public Works and Highways sa nahitabo. Ato nga panahon nga naay bangag siya gamay and then hangtod nga kung naay mulabay daw nga dagko nga sakyanan, dako pud iyang bangag. Kay ang sa ilalom day ana sir, kanang iyang mga balas or kanang yuta na ning kuana ning awas na dito asa katong sapa. Miabot gilayon ang mga personahe sa DPWH o gibutangan ang bangag og barikada o warning device. Giabisuan sab ang mga motorista nga maghinahinay lamang sa pagpadagan samtang ginatrabaho ang bangag tungod usa lang ka lane ang maagian. Nasayrang nadanyos na ang mong karsada ni atong 2015 diyang nagka-landslide sa lugar. Gilaomang mahumandayon ang pag-ayos sa karsada sa labing daling panahon. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahe ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa managkong balita sa dagatang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kanto maulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sara Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.